Ang sulyap, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikilang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Ang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling nagtagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, Intentions for September 19, 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions.
Complete healing and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando FMA, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, Jacinta Patalinghog, Francis, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Buquiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Melin Yungko, Capaducia Cala, Honrado family, Doloracion family, Galvez family, Austria family. For guidance, safety, good health, and protection of Yvonne Joreen, Antonio II, John Albert Vismanos, and all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Luz Viminda Yap and children, William and Shawnee Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, Vijay Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Hardin, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malt. Special intentions of Jeremy Rowena. And for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and the Stua family, Luz Viminda Yap and children, DM Commercial and Yapi Treats, Lourdes Segundino, Pura Anne Marie, Raymond, John Alain, Joben Benedict, Sigmund family and Bulo family, Terdes family, William and Shawnee Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Marianette Cabrera, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila, Honrado, Jade, Aldrek Honrado, Riom Honrado III, Nadal and Destua family, Josephine Enriquez, Esterlina Famoso, wedding anniversary and Federico and Jennifer Santos, 20th birthday of Francis Joanna Yap on September 14, 2020, 58th birthday of Rodolfo Tan, 63rd birthday of Mercedes Gialogo, and birthday of Virginia Tabar and Estrelina Famoso. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Yala, Olegario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rose, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedeo and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Florentina, Primitivo Sr. and III, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Rosalia Lopez, Frank Sr., Basalo Guitard, Benedicto Dumagit, Agnes and Nieves, Danilo Castro, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emeterio Dichu, Rodolfo, Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma, Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Dimiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer Remedios, Robert, Luceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon,
Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana Esteban, Michael, Douglas, Benvenido, Vicente Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundino, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulca, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Baby Mirasol, George, Irvin, Elpedius Sr. and Jr., Anita, Carlos Sr. and Jr., Estrelita, Maximo, Oliver, Errol, Francisca, Rosalio Sr., Rumulo, Nenita, Soledad, Bebot, Neofeta, Jose, Protasio, Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Eufemia, Potenciano, Eli, Teopistes, Sigfred Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Baljun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Dani V, Grace, Dani A, Beneta, Saturnino, Tenebro, Batiliano, Diogracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Teofista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Teopista, Paulino, Bevina, Benaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josefina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Vevina, Benaventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alessia, Dolores, Eufemio Sr., Eufemio Jr., Marcelo Sr., Ben, Brian, Ruth, Thelma, Ruth, Roberto, Azun, Boy, Susan, Blonni, Sarah, Rai, Linda, Raul, Rufino, Shana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Cerilina, Dioscoro, Miguel, L, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrelita, Rufina, Isidoro, Dionisia, Isidro, Edilberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Letting, Albina Honrado, Riom Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Victor Romero, Raul Nicanor Baldomero Sr., Ernesto Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Anita, Arsenio, Teofila, Helen, Rosalia, Ben, Priscilla, Ignacio, Josefa, Josefina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimundo, Elpidio, Rosario, Inocencio, Maricor, Emma, Antonieta, Fe, Jesus, Soledad, Maria Rosario, Genaro, Jermila, Williado, Jane, Mario, Pascuala, Gregorio Sr., Roque, Alan, Dulce, Sulpicio, Tyrone, Aida, Edita, Noel, Armando, Mila, Martin, Pasasadaba, Crispina Mahusay, Rufino Mahusay, Leonarda Mahusay, Rufina Tonrado, Demetrio Tonrado, Iboy Mahusay, Sidor Mahusay, Saning Peñafor, Nelson Peñafor, Leonarda Mahusay, Rufino Mahusay, Rupena Tomada, Rita, Pedro, Roberto, Talib, Maria Virginia, Jerome, Mar, Felix, Chris, Carmen, Zenaida Corazon, Filomeno, Ramil, Armando, Rosalia Lopez, Olivia, Hipolito, Bacaltos, Avayap, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Dennis Jose Cañete, Edgar Valdez, Anastasia Donaire Padilla,
Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr. and Digna Villacarlos, Dolores Dotilios. 6th death anniversary of Baldomero Nadal Jr. 1st death anniversary of Ponciano Tabar. 9 days novena for the 4th death anniversary of Mark Anthony Villagonzalo. 12th death anniversary of Miguel Gialogo. 4th death anniversary of Lorenzo Pias. And for all souls in purgatory, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog Manindog. Uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration in September 19, online Mass at 6:30 in the morning. I would like to invite you to present your personal and family intentions din sa atong altar. Lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, the intentions of Vilma Reber, Chadmiel, Tabanao family, Aranzado family, alang sa birthday ni Hazel Angel Celiote and the 40th birthday of Jerry Lee Prieto. Atong ilakip ang mga pag-ampo sa mga masakiton, healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Father George Halimane Ranganath, Justice Poy, Dr. Pasita, Carmen, Rogelio Lucmayon, Lourdes Celis, Flor Apape, Elena Bernasor, Dexter, Jeffrey Armando, Lara, Leslie, Nove, and Kim. Sa mga kalag ni panaw na, ilabi na nila ni Soledad Cavalida, Martin Pasasadaba, iyang birthday sa langit, Chupistes, Miguel Juana Valencia, Perpetua Tanduk, Denis Jose Cañete, Rodolfo Lorenzo, Pat Belsinia, Dong Lienos, Vicenta, and Mary C. Magampo kita karon sa atong maghinulso kita karon sa atong mga sala aron kita takus og andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Ipadala pag-ayos sa mga mahinulsulon. Ginoo, kaluoy kami. Ikaw kami anhin, aron pagwatang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga giandam mo og angay nga puluyanan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga maluluyon pinagi sa panabang sa maong Birhen, nga mahimo kaming takus nga puluyanan sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Apan adunay mangutana, unsaon man pagkabanhaw sa mga patay, unsa mang lawasa ang ilang maangkon. Mga buang-buang, inigpugas ninyog binhi, dili kini moturok, gawas kung mamatay una kini. Ug ang gipugas ninyo usa lamang kaliso, tingali binhi sa trigo, og uban pang binhi, og dili hingkod nga tanom.
Ingon niini ang mahitabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay. Ang lawas nga ilubong madunot, apan sa pagbanhaw na niini dili na kini madunot. Sa dihang gilubong ngilad ug huyang kini, apan inigbanhaw niini matahom na ug lig-on. Iniglubong niini lawas kini ngayutanon, apan inig kabanhaw niini lawas na nga espirituhanon. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawasnon ug musunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta ang unang Adan, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langitnon sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tao nga hinimo gikan sa yuta. Magsulob usab kita sa dagway sa tao nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong tubag. Maglakaw ako sa atubangan sa Diyos, uban sa kahayag sa mga buhi. Maglakaw ako sa tubangan sa Diyos, uban sa kahayag sa mga buhi. Karon, nasayod ako nga ang Diyos uban di ay kanako. Sa Diyos, kansang saad nagahimaya ako. Sa Diyos, nagasalig ako sa walay kahadlok. Unsay mahimo sa tao bato kanako. Tubag. Maglakaw ako sa atubangan sa Diyos, uban sa kahayag sa mga buhi. Nabugkosan ako, O Diyos, sa mga panaad ngadto kanimo. Tumanon ko ang imong mga halad sa pasalamat, kay giluwas mo ako sa kamatayon. Ang ako usab nga mga tiil sa pagkalukapa. Aron maglakaw ako atubangan sa Diyos, diha sa kahayag sa mga buhi. Tubag. Maglakaw ako sa tubangan sa Diyos, uban sa kahayag sa mga buhi. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tawo gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila iyang gisulti kining sambingaya. Mayo sa katawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan, diin gitunob-tunoban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon ug sa pagturok diini nalaya kay wala nay kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini.
ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa, pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay buot ipasabot sa maong sambingay, ug mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan sa uban gihatag kini pinagig sambingay aron kung mutan-aw sila dili makakita, ug kung mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yuta-yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini, apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilaya niining kinabuhia ngituok kanila ug wala gayud sila kahinungig bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituma niini ug magpadayon hangtod nga mamunga sila. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod alang sa humiliya. Mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag. Atong nagundungog karon sa atong ebanghelyo from Luke chapter 8 verses 4 to 15. Bahin kini sa parable of the sower and the seeds. Ang mag-uuma ug ang mga binhi. Ako kining makumparar sa usa ka kasing-kasing ang yuta. Kung kahinomduman mga igsuon niadtong September 4 namatay si Father Fernando Suarez. Usa siya sa mga inila nga healing priest dinhi sa atong nasod ug sa gawas pod sa atong nasod. Pero namatay siya. Human sa sa 3 sets of tennis game. Murag tibok adlaw gyud tingali to siya. Buntag ngadto na sa hapon sige duwa og tennis, he suffered heart attack. Gidala siya sa hospital kay natumba man siya diha gyud sa tennis court, pero subo kaayo kay dead on arrival. Mao na we need to take care of our heart. Kay atong kasing-kasing, this is the source of at least physical life. When the heart stops, kung muhunong na pagpitik ang imong kasing-kasing, everything stops, everything ends. Maubitaw mga igsuon ang atong kasing-kasing, this is one of the most protected part of our body. No, kung imong hikapon na ay rib cage diha pagprotektar sa atong kasing-kasing. Pero dili lang pagprotektar sa atong kasing-kasing atong buhaton, not just to take care of our heart physically, we also need to take care of what kind of heart we have, mga igsuon. Sa atong ebanghelyo karon, bahin sa parable of the sower and the seeds. This is one of the best known parables of Jesus. Ang Ginoo the sower symbolizes God. Ang mag-uuma mao ang Ginoo nga siya nagpugas, sowing seeds, sowing the word of God. Ug ang yuta symbolizing the heart, ang matag-usa sa atong kasing-kasing. Ug giunsa nato pagdawat ang pulong sa Dios, mga igsuon. And dinhi gisaysay nga naay upat ka klase nga yuta.
Mausad na 4 types of heart where the Word of God falls into. Mao na nga atong tan-awon, unsa nga klase ang atong kasing-kasing. Dili lang nato, we just do not take care of our heart, we also take care what kind of heart we have. Mao ini ang upat ka klase nga mga kasing-kasing suma sa atong nabasa nga ebanghelyo. Upat ka S. The first is the stubborn heart. Sama sa agianan, gahi, bagtok, ug tungod niini dili makadawat sa binhi. Kay pag abot sa binhi, gisakmit kini sa yawa aron dili sila mutuo, nabagtok na, nigahi na, kay kining mga tawhana way panahon sa pulong sa Dios ug way interest sa pulong sa Dios. They have a stubborn heart. Ikaduha nga S, shallow heart. Sama sa yuta nga batuon, mabawra ug dili makagamot ang binhi. Shallow. Malipayon sila nga modawat sa binhi sa pagsugod, pero surface response ra di ay kini mga igsuon. Nukutob ra sa permero ug dili sila makalahutay ug mutalaw sila sa pagsulay ug mo give up kay mabawra. Wa makaturok ug wa makagamot ang binhi. Ug ikatulo, strangled heart. Gituok nga kasing-kasing kay mao man ni ang mga binhi nga nahulog sa yuta nga daghang sampinit. And the word of God, ang pulong sa Dios, gituok, gistrangled. It is strangled by the cares, by the riches, and by the pleasures of the world. And finally, ang ikaupat na klase sa kasing-kasing, the submissive heart. Mao kini ang kasing-kasing nga kamao maminaw. But more than that, mga igsuon, this is a heart that obeys the word of God. Sama kini sa kasing-kasing ni Maria, usa ka kasing-kasing nga maminaw, pero usab kini ka kasing-kasing nga mohimo, the doer. Like Mary's heart, it is a pondering and reflective heart, na siya pondering o reflective attitude and puts the word into practice hangtod nga kini mubunga, mga igsuon. Unang pangutana, what kind of heart do we have? Is it a stubborn heart? Is it a shallow heart? Is it a strangled heart? Is it a submissive heart? Ug mao ni atong pangayoon sa Ginoo, labi na kang Mama Mary karon Sabado, atong gihalad sa atong mahal nga Birhen sa Lourdes kining adlaw nga unta sama kaniya, we will have a reflective and pondering attitude nga atong taguon ang pulong sa Dios, atong paminaon, atong buhaton aron kita magmabungahon sama ni Maria. Amen. Palihog manindo. Sa tumang kasadya o kalipay, atong ipadangat ngadto sa atong langitong Amahan, nga atong mga panginahanglan. Moingon kita, Ginoo, patalinhugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko mutubo pinaagi sa mapadayunong pagsangyaw sa kadaugan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, magmanuungon sa ilang saad sa pag-alagad, labi na sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit na kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalipay nga walay katapusan dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, mga igsoon, good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, nga mahuman na kining COVID pandemic, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na si Hazel Angel Celiote ug si Jerry Lee Prieto, natagaan silag maayong panglawas, bendisyonan silag mga grasya, mga panalangin nga ilang gikinahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Sa hilom atong ipadangat sa Ginoo atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, ang Birhen sa Lourdes, nangamuyo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumika ni ining mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga malipayon kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadaig kami magapasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya siyang pagkabirhen may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Doy gusab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kaharuman, puno ang langit o yuta sa Palihog mangluhod. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabahaw, si Kristo, siya mo aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo,
tanang pamilya nga nagsunod kanato online mass sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, sila si Soledad Cavalida, Martin Pasasadaba, Chupistes Miguel, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Dennis Jose Cañete, Rodolfo Lorenzo, Pat Belsinia, Dong Llenos, Vicenta, and Mary, nga imong gitawag ganha kanimo, gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi nang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong langit tong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, ginisayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinuluan-luwas sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya,
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipakita tang atong panaginig sa unay. Palihog mangluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be ever separated from you. Amen.
Ihatag sa inyong kaluwasan, dawat kini sa akong handumana. Palihog manindog. Magampo kita, o Ginoo kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog sa paghandom kang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Lourdes. Sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ug atong halaran ang atong mahal nga Birhen, Birhen sa Lourdes ug Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka. Reyna sa langit, Kang Bernardita, imong gipangayo, nga patindugon ang simbahan, aron itawag ikaw gihapon, mahigugmaon nga inahan. Putli nga Birhen, kami kaluyi, dinhi sa amo nga kalisud, gubat kagutom ug katalagman, kanamo intawon ipahilayo.